Gibaraman ang muabot ngadto sa 350,000 ka mga tawo ang mitambong sa Walk with Mary ug misa di traslasyon kaganang buntag. Kini basis banabanas kapulisan sa gidaghanon sa mga tawo nga misalmot sa mga kalihukan. Gikan sa may Fuente Osmeña ngadto na sa paglakaw padung sa Basilica Minore de Santo Niño din gisaulog ang Santos nga misa. Gihulagway ni Senior Superintendent Royna Garma, Cebu City Police Office Director, nga mas dagha mga tawo ang mitambong sa Walk with Mary itandi sa Walk with Jesus niadtong miaging semana atol sa bukas sa nobinaryo sa Balaang Bata. May mga kabag-uhan sa mga security measures na gipatuman ang kapulisan. Hapsay, organized karon ang Walk with Mary compared dun sa una na Walk with Jesus. Maybe because we have learned our lesson and may mga sa security plan namin and deployment nag-adjust kami.